Karong National Heroes Day, subling gihinumdom sa nagkariang lokal nga kagamhanan sa Mindanao ang sakripisyo o pagmahal sa mga bayani sa nasod atol sa pag-obserba sa 93rd National Heroes Day. Ano ang report ni Efren Mamak? Kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Gisugdan sa usa ka flag raising ceremony ang pag-obserba sa 93rd National Heroes Day sa Zamboanga City nga gipahigayon sa Plaza Rizal at tubangan sa Zamboanga City Hall. Gisundan kini sa wreath-laying ceremony nga gitambungan sa mga opisyal sa Zamboanga City LGU, Security Forces, Lakip Veteran Federation of the Philippines sa monumento ni Dr. Jose Rizal sa maong lugar. Us who form part of the Filipino nation are heroes of the contemporary time. Together, we must consolidate our aspirations, our talents, and our resources, and focus our attention to nation building. Sumala sa mga otoridad nga ang pag-obserba sa National Heroes Day usa ka paagi aron pasidunggan sab ang tanang klase sa kabayanihan niadtong unang panahon ug karon. Kilala natin ang mga kilala at hindi kilalang bayani ng Rebolusyong Pilipino. Hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng ating aksyon at pagsisikap. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.